kining kalipay maogid ni ang gipangita natong tanan. Ilingay mong tupad ina nangita kag kalipay. Maogid ni atong gipangita nga malipay ta, magbuhat ta bisan unsa, way laing tumong ana aron malipay. Ang kalipay sa taong dautan, dautan sa doog sangputanan. Ang kalipay sa taong buutan, nindot og sangputanan. Pananglitan, ang kalipay sa mga adik, siging suyop, lipay kay sila ana, unsa may sangputanan, problemas katilingban, problemas pamilya, problemas sa ilang panglawas. Ang kalipay aning mga ganggang, magsige na silag pinuspusay, magsigig pinusilay, dinunggabay, binatuhay, kay lagi maglinabanay gid sila, magkontra-kontra niya, lipay kay sila ana, pero mahimong kagubot sa katilingban. Ang kalipay sa mga palahubog, siging inom, hangtod buntagay, inom, hurot ang kwarta, makautang pa, magmaoy pagyod, puspusan pagyong tindahan, dagko kayong bayron nun iniguman. Tungod na sa kalipay. Kalipay sa daning mga prostitute, o kanini ang mugamit o prostitute. Ang samasad, siging tinukhangay, tinukhangay, ana, hangtod mga guba ng pamilya, hangtod na nga AIDS na, daghan na kayong AIDS karon. Niya moingon ra gyapong AIDS doesn't matter. Ana. Sa pailaing kalipay. Ang kalipay aning atong mga corrupt nga mga politicians, corrupt nga mga pari. Hangol kay kwarta, porti nilang lipaya, hakop anang kwartang minilyon, binilyon, daghan kaing gigutom karon. Daghang mga parokya, nagkaga na lang ang nahong. Nga naman, tuas pari ang kwarta, tuas sa officials, gobyerno ang kwarta para untas katauhan. Maunang daghan kayong problema sa atong katilingban, apil na ni mga lunop, mga karsadang porting gagmaya, wa matarong ang mga karsada, pitos kaayo, ana. Kalipay ani mga buangon nga namalit o mga sakyanan. Unsa man sad, anha i-parking sa karsada, perti na gidinoong pitosa sa karsada. Mga buangon na sila. Nga unsa man say kalipay sa mga buutan nga tao. Unsa man. Magampo. Mga ginayuna, magampo. Bago palantang nahuman sa atong Alliance of Two Hearts Vigil. Nga unsa may resulta ng magampo. Maghatag og kalinaw, maghatag og kabag-uhan. Unsa pagyoy kalipay sa mga matarong, magsigig panghatag og hinabang ngadto sa mga kabos. O ana, unsa may resulta ana, malipay ang mga kabos. Unsa pagyoy kalipay sa mga buutan na mga tao, dili na sila maghimo og immorality, maglikay na sila ana mga kabit-kabit, fornication, kanang magsigig tinukhangay, mga ulitaw o dalaga, uyab-uyab, tinukhangay, maglikay na sila ana, ilang i-maintain ang purity, virginity, o morality. Ngayon sa may resulta na, maghatag o maayong kasiguruan sa ilang kaugmaon, hastang mga ginikanan, malipayon kaayo para sa ilang mga anak na buutan. Di ba? Gilingi ay mong tupad. Ingnaon sa may kalipay ni moron. Kumusta man imong kalipay? Nakahatag ba kalipay sa imong isig katao? Nay, ang kalipay ni Herodes, porting lipayang Herodes, unsa may resulta? Ang una niyang kalipay, mao ang pagpangabit sa asawa sa iyang igsoon. Lipay kay silang duha ni Herodias, siging tinukhangay. Unya, ang buutan na tao nga si Juan nga magbubunyag nga ni Badlong gipriso aron padayon ang ilang kalipay
gipriso, gigapos og kadina si Juan. Sunod, nalipay kay si Herodes nga misayaw ang dalagitang anak ni Herodias ni Sayaw og unsa kay gisayaw ato? Dance sport siguro, no? Kanang murabag hapit way isulo ba unya sigig liad-liad ang lawas. Mutanaw biasa ko ana naa na sa social media. Nindot kay tanaw. Ana, perti lipaya ni Herodes. Oy, ang resulta naputol ang liog ni Juan. Ang buutan na Juan nga magbubunyag naputol ang liog tungod sa kalipay ni Herodes. Ug uban pa. Sa atong unang pagbasa si Jeremias, ang buutan nga propeta misangyaw sa pulong sa Ginoo ug ang kalipay sa mga taong dautan nga mga pari o mga propeta atong panahona, buot nilang patyon si Jeremias. Kani bitang tao nga nalipay sa pagsunod sa Ginoo, wa gi problema. Tanawag unsay gisulti ni propeta Jeremias, anaa sa inyong kamot ang akong kaugalingon. Buhata ninyo bisan unsay inyong buhaton nga rinako. Nindota, no? Kani daing taong tinuod nga malipayon, why kahadlok, why kasuko. Kana bang mga taong buutan ba nga malipayon, di na mahadlok, di sad masuko. Ngilingay mong tupad, yung na hadlok ka. Nawa ka mahadlok ka ng imong naong. Uban-uban, hadlok na silang naong. Muna ilag yung pintalan og maayo. Kaya di sila kaakog tanaw sa ilang naong natural. Si Juan, wa. O si Jeremias, wa. Si Juan sad nga magbubunyag. Wa, yun mahadlok nga gipriso. Sige lang ya pong sulti. Hangtod na putol iyang liog. Wa, yun gibutang din nga nisukol, nasuko. Wa. Muna, kanindot di ay sa kalipay nga Diyos nun. Kay matod pa ni Kristo, mahingpit ang inyong kalipay. Unsa man ang hingpit nga kalipay, wala na kay kasuko, wala na kay kahadlok. Kinsa dinhing asawaha nga di na gyud mahadlok nga mga bit ilang bana, taas ang kamot. Ah, mga buangon pa mo. Kinsa dinhing mga banaha nga di na gyud mahadlok nga mga bit ilang asawa, na iniisas kamot basin ogwa na sana siya asawa. Congratulations. Og di mo mahadlok. Kaya nga naman, ang tao nga tinuod nga buutan, malipay na siya nga mupasaylo sa iyang mga buangon nga isig katao. Ang kalipay sa taong buutan mao ang paghatag og kaluwasan sa mga tao nga makasasala. Muna si Jesus, buutan man kay ni siya, taong matarong, ang iyang kalipay mao ang pagluwas nato. Muna siya. Kinsa ninyo dinhi ang malipay gyud nga mahurot nagkahalin atong slat, tasa kamot. Amayo. Kinsa ninyo ang kada gyud semana mo palit og slat sa kamot? Wa na ni isa. Mao na siya mga buangon nga tao kana ba ingon kamo lay palit, ako lay suporta ninyo. Ayaw. Moingon gani ka nga malipay tang mahurot gyud ang slat. Kita mo imo palit ang aga ato paning isalig og laing tao. Kada semana palit kita. Hangtod wa na tay kwarta. Paliton gini nato, awa, di ba mahingpit ginang atong kalipay. Ako mong taga-update gamay, daghan pa man atong palitonon. Ang atong palitonon sa SBF DAG na tag 500 pesos na apay 28,224 kaslats. Tag 500 pesos. Akong gihangyo kamong akong mga viewers og kamong mga online og territorial parishioners, kamong wap agyod kapalit ani ba? Nya naa moy 500 pesos
pamalit na mo samtang may panahon pa. Basin o niyag matapos ng kalibutan o niya ang check-up dito sa langit, sugaton mong San Vicente Ferrer, mohingo San Vicente, muragwa gini kapalit sila Lord. Siya, sige, adto lang eh sa... Nga naman de, unsam din ang inyong kalipay sa inyong kwarta. Naamanggin mo'y kwarta. Wala to'y labot ka tong way kwarta. Kamong na ay kwarta ba? Unsa man di ay na ang inyong kalipay sa inyong kwarta? Inyong ilipay sa inyong kaugalingon o sa inyong isig katao? Kana mo'y pangutan ha? Nga nung kasige man kagtigo man ang kwarta para nas imong kaugalingon o para sa imong kaluwasan? Kanindot unta kung ang atong kwarta atong gamiton para sa atong kaluwasan. Nya kanus aman ta maluwas, pinaagi sa paghatag ni ana sa nanginahanglan. O ang atong simbahan karon nanginahanglan. So salamat sa atong mga igsoon nga nipalit aning atong SBF dag, niabot na sad ang atong halin og 31,776 kaslats. So atong pakbakan. Yes. Kanindot na ana. Pero dali rabi aning mahurot ang 28,224 basta ang atong kalipay mauna ang pagtabang. Nya ang ato sang kapilinya di Fatima nga atong itabang, niabot ng atong halin og 4,774 kaslats, 4,139 ang halin dinhi. Nya kaning dito sa kapilinya 635 lang yapon, hapit na ni mo ang botog tulo naman tingin ni kasimana wa magitingali halin dito ako laning hangyo o ni taga kapilinya ato mga kuan dito mga officers nga share sa nang halin dire basig na mo halin diha wa naman ni dire na malanis atong parokya wa ra bagitay waf din hino kita din iba wa tay waf. Kana bang World Apostolate of Fatima nga organization ba? Wa man taana din eh. Nya kita mo'y sigig baligyag slat. Ang mga parokya nung naidaghang waf. Bitaw, sorry ha mga waf. Pero basin pag naihalin sa dito. Sige lang, napatay, napatay wa mahalin sa MMHD nga 1,226 na lang yun ni. 1,226 tag 1,000 pesos per slot. Ato na ning hot don para malipay ang mahal nga birhen. Ngano man tungod kay ang kalipay nato kung ato nang ipaambit sa atong isig katao mao na ang tinuod nga kalipay. Pero samtang ang atong kalipay para pa lang sa atong kaugalingon, mura pa ta nagkalipay ni Herodes, kalipay ni Herodias. Mao nay gitawag og evil happiness. Kinahanglan gyud mangita ta sa gitawag og divine happiness. Kana bang mo share gyud ang kalipay naas pagpaambit, naas pagantos og pagpakamatay para sa isig katao. Unang atong iampo kining atong katilingban karon labi na dinhi sa atong nasod. Ang ato mga politicians, ang ato mga leader sa simbahan, kami mga leader sa simbahan, iampo mi ninyo nga ang amo untang kalipay dili unta para sa among kaugalingon. Nya amo na lang kalimtan usahay or ibaliwala ang gikinhanglan sa simbahan sa katawhan nga among gialagaran. Ug ang ato mga government officials gikan sa presidente hangtod gyud sa barangay officials, hinaot unta nga ang ila usab nga kalipay maogyod ang pag-alagad sa katawhan, dili ang pagpahimos, pagpanindot sa ilang kaugalingon, pagpaburot anang ilang mga bulsa sa kwarta nga iya unta sa katawhan nga nag-ilaid sa kalisod ang atong mga katawhan na Pilipinhon. Ato nang iampo, nga ato sa nang lihukon.